Lunod sa nasinating global crisis, pito ka mga locator sa Mactan Export Processing Zone kung MEPZ sa Lapu-Lapu City ang nang retrench o mga kawani o baka hingpit na nga mihunong silang operasyon. Ning bag-o lang usa ka garments factory sa MEPZ 1 ang mihunong na sa ilang operasyon. Gibana-banang moabot sa usa ka libo ka mga kawani ang apektado sa maong pagpanira. Ani ang report. Sa suwat nga gipada sa usa ka garments factory sa Public Employment Service Office kon PESO Lapu-Lapu City niadtong Hunyo 7, gipahibaw niini nga sa Hunyo 8 hingpit na silang manakop sa ilang operasyon. Gipahibaw usab nila nga makadawat ang mga apektadong mga empleyado og separation pay subay sa nalatid sa balaod. Wala hinon mapatik sa suwat ang rason sa ilang paghunong sa ilang operasyon. Apan matud ni Kim Francisco, PESO manager sa Lapu-Lapu City, nga ang nasinating global crisis ang gitumbok nga hinungdan ug maapektuhan ang moabot sa usa ka libo ka mga trabahante. Peculiar ang situation sa MEPZ because their main customers are abroad. Kabalo man ta nga problematic ron ang global market. Fluctuating gid siya, nag-recession ang ubang mga first world countries, napay mga gubat. Samtang gahapon, miapod-apod ang DSWD og hinabang pinansyal pinaagi sa ilang assistance to individuals in crisis situation kon AX program sa 59 ka mga na-retrench nga mga kawani gikan sa duha ka managlahing locator sa MEPZ 1 ug MEPZ 2. Ang usa ka kompanya, supplier ug mga industrial equipment, samtang ang usa namatigayon sa industrial services ug equipment. Sukad Enero karong tuiga, 5 na ka managlahing locator sa MEPZ ang nang-retrench ug mga trabahante, samtang duha ka mga kompanya ang hingpit na nga mihunong sa ilang operasyon. We're expecting companies nga medyo mo slow down gyud ang ilang operations. That is why we are opening our office for them, for these companies who are experiencing downturns in their business operations. Maybe we can assist them, so we are reaching out to them. Hinon gipahibaw sa PESO Lapu-Lapu City nga may ipahigayong job fair ang dakbayan karong Hunyo 23, diin moabot sa 4,000 ka mga bakanteng trabaho ang gitanyag gikan sa 37 ka mga kompanya. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Narondina, Balitang Bisdak.